gidi ka diha, ha? Ay, biskat ko, matakdan ka. Ipiskat ka? Oo. Itagdan man ako ana oy. Bayad di man humanan ka? Wa. Hagi. Pero wa ito kadayon man gid dali ra kay ito. Pagsugod na ko pis. Sa man na. Biskat, sige. Mo pay pagsugod? Oo. So, nga na to kuha mo pay pagsugod pero wa kadayon kay natambalan man ako dayon. Kung sino kitambali mo? Ay dali ra kaayo. Gusto man? Namuso ko. Buwan, no. Magkatambal na nga. Ay, Magkatambal ka? Muso lagi di ba? Di na kadayon. Mayabag na niya. Ah, dayon na. Ang problema kung bumuso tayo, kasi musuhan ko, mga tiguang mo na dre. Hindi ka mamuso, nailain solusyon. Saman. Suntukon ka ni mong mata. Kaya, pagkakit mo dre, sabot na nangwa. Siglit kagawa na. Ha? Mayabag na, kung mo na buhatan mo, pag bumuso ko, kagutan sa subang. Tama na. Oh. Pili. Kung sa ba, kining tumo na ako nga bugdo kayo o itong sasawang irap nga mas bugdo gito. Yung may naman yung asang irap, no? Asawang irap hindi pa musuan mo tong nawala dayon. Kamuo ka rin mo? Oh, dayon. Hanga, oy. Sa man. Ako, Asawang irap kay maligo turon. umabot ko rin mga banyo sa buliyo at Oh, bugdo kay to mo tay nakawa ka dayon ang piska to. kapag dito ng tawag irap, no? Murang kita mo na bandawi, no? Gika, no? Abot lagi nang gikan ng bayhana basta kay mo tay nakatambal sa akong piska. Pero pag isa ka anak ka na. Ay sige na, sige na. Ato Asa, na. akong dili, dili. Di- Akong dili. Ayun. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Please, no! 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 Oh my God! Asa to tigberto? Kasi niadto gid guro to, namuso gid guro to dayon sa ni asa. Nikadayon to pamuso apason ko to di. Apason ko to para ma-appeal ko ta diri sa kuan. Sana all. Oh no! Bang! Ngano, manggakasaba ba di mo diha? Tebeldon, namukaw! Asa man ron? Asa man ron? Patigbas mo? Dagan tigbek. Oh no, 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 no! Mahal mo? Muso mo?